igsuon kung usa ka ni ini nga verse nga akong basahon karon. Gusto sa Dios igsuon nga bag-ohon ang imong kinabuhi. Gusto sa Dios igsuon nga dili na gayud kini nimo buhaton. Panultihon 25 bersikulo 23. Ang paglibak naghaling sa kasuko, sama nga ang amihan nagdalag ulan. Igsuon ang paglibak or ang pagsulti og dili maayo ngadto sa imong isig ka tawo, wala gayud ka na naghatag og maayo ngadto sa imong isig ka tawo. Wala naghatag og maayo nga relasyon ngadto sa imong isig ka tawo. Ug ang Dios dili gayud mahimuot niya na igsuon. Ingon ang iyang pulong nga nagdala og naghaling lana og kasuko. Dili mahimuot ang Dios niya na igsuon. Tungod kay nagdala lang kana og kagubot. Gusto sa Dios igsuon nga mahiusa kitang tanan. Dili kita magkagubot dinhi sa kalibutan. Gusto sa Dios igsuon nga dili ikaw ang hinungdan sa kagubot, kundi ikaw ang mahimo nga panag-ingnan nga adunay maayo nga relasyon ngadto sa uban ug ngadto sa Dios. Igsuon kung usa ka ni ana, gusto sa Dios nga bag-ohon ang imong kinabuhi. Gusto niya nga dili ka mahimo nga panag-ingnan sa kasamok, kundi mahimo kang panag-ingnan sa maayo nga relasyon ngadto sa uban ug ngadto sa Dios. Amen. God bless sa tanan.